na ba? Tutugi ko no. Oh, asa man ka pareha na? Ako anang na. Sus. Tagwapo dyan eh. Sus. Profile picture pa lang idaan. Gwapo na kayo. Sa mo tas personal? Agoy, makita na dyan meron. Mapunyag ka na dyan ko ani. Timingon pa dyan, Valentine's Day ugma. Sus. Mapunyag ka na dyan ko ani na. Ni arma ng February 14 ra ba? Tingbagdok sa mga naay uyab. Agoy, karong tataod wan face to face sa dyan may magkita. Ano kong my loves? Gapunga ra ba? Excited na kayo kung magkita ta my loves. Siguro niyang inom ng mangga. Mauna. Pando. Ay, mingawa mo na dire. Mau di ari siya dire magtignit na ako di ay. Paput-abot ka diyot. Di ba? Dako sa tikaro kay na ako'y kamit man yan. Ibabi ka ba mag-iwaw ang gikosos. Nang sabi siya kayo. Magkalitan na sa tanim mo nga. Karong po sa kuhiyo na ako nga. Adto ka sa balay kay imo kung dadoon nga. Tagsarabay ka mo adto sa balay. Musundo ni mo imong trabaho. Di jud ko mo dadoon nga karon ni ay kaka-check si mo kung dadoon. Kaso kay kakwarta ba yun ka na. Tingin pa kay grabe sa dagdag kay mo. Kasi sabi ko ng tagsara taga amigo na to tagsara magkita kay. Di ba? Mano kung mahinam-hinam sa inong nga. Imo kung giadto sa balay. Uyo kan ta karon oy. Nakoy kamit lagi ba niya agapan mamatay mauwaw mo ko. Mauwaw mo ka oy usa. Kana babae di na ang ikawawan. Ang importante din ha imo siya nga tubangon basta imo tumanan sa iya mga saadan nimo. Mo lagi gisaaran ako maayo ba niya. Anang hambog gutang hitsuraan ba. Oh di ba? May naong man sige ka ba? Sa bungod so ko. Lain sa kayo ang imong tiyan na imong agtang ang imong agtang na imong tiyan. Bitaw, bas bitaw ba nga imo sa pagkikitaan. Kasi tuo siya ba nga ang imong naong buko-buko nimo. Oo sa pre. Nga mo nang ngita yung back up ba. Ako gimo gi-back up ay. Awa kay lain. Kita ra ba do barkada. Kuya gini mo. Sige. Ato ba bis may mangga kuno? May mangga. Ako sa kino. Ato dito may mangga. Okay ra pud diya kay. Ibang ka may mingaw-mingaw ba. Basta siguro maka. Sige. Ikaw na ko sa lifeguard ka mo, lifeguard. Sige ba? Doon ba? Okay ba kung sa lifeguard bay? Ako'y gwardiya sa imong buhi. Ano na, hindi na mo namin sa labi. Hello! Gwapo mo na yun sa personal. Oy! Kailan ako lang? Sakit lang. Isa masabi. Kailan ako lang? Love! Love! Tanawa! Oh, di ba? Gwapo kay kadiha? Oh. Personal mo, kita ko nimo sa gwapuhan. Nimo sa personal. Ano nagadaman? In town ka og kuat ay bodyguard oy. Bodyguard ay palab. Palab. Kasi ko na nimo love. Ano ka tong meron tang nagchat love? Wala ay. Kasi wala. Tay paragot. Gusto mo sila. Kasi nakamit ka kasi napagla ka papadong mo diri nga wala ka kailan ako. Lugawan mo. Layo ra pa tong gigikanan ha. Ang ilang sa pagin ito. Kanan ka na sa aya sa papapasap pa. Bye. Imo mo na ako ang naong imong him. Ay mo him ay. Tapa nimo. Maulo lagi ko maulo. Ay na naman na siya. Ito parang usa diri niya gihungan madiri na ra mo nagungong ay. Ikaw mo kayo ulit kunin mo ha. Mama, ikaw puta din mo sa tao. Puta na ang babae na ako dahil. Paano mo niya uyab oy? Kanina uyab na mo. Kana. Siya? Oh, siya? Kalahi ra magurog na ko na tutugi ko no. Oh, asa man ka pareha na? Ako anang naong yung gigamit yung profile pero ako iyakan na pangaan. Kana ka mo uyab. Nagamit ang siya dai boy palpas. Gusto ko na ka bagay. Sige, klaro ha. Kita love. Kita love. Ikaw baka nga gisulti ng tikada ay akong gusto. Taas na akong jutay. Dati ko ganahan og akong tiyan. No. Sino ako? Ay, lalo ni mo nagpagkakita.